Makita mo ang imong kabakakon, Leia. Ilan niya ako? Hinay lang. Ano? Zero ako yun. Isang na batanong no? Pila siya, Miss J. Dari. Wala ya, Shendera? Kadako ko glamoy. Kisay gipasabot mo anak. Duha ra ba mi? Uy. Ayaw pagtingog. Dili ikaw akong tuyo, day. Ah, sa ato pa. Ang akong best friend ang buot mong ipasabot. Hoy, ikaw ha? Mawa! Ano ikaw magpaapo pa na ako? Hoy! Itungod ko nimo ha? Ay, kung talito ka! Nahilas mo din! Nahilas mo! Nakada ko yun! Gusto na. Ayaw pagtuo nga masayon-sayon minimo ha? Okay, ano? Nag-love ka ng mahadlok pa ninyo? Kamo na lang! May mahadlok nimo day. Kinsa man ka? Kamo! O saman mo? Ha? Asyenderang mini? Ikaw hilas kay ka manulti no? Ay ka kinsa. Okay, ano? Ano? Hadlok ko nimo? Unsa man? Ha? Kaya naman, unsa sa gusto nimo? Kuan din eh. Unsa man? Ha? Kahawa na ni oh. Isa mo ka ba mo duha? Pagkakagnaw nimo eh pagkakagnaw. Mas baga tugnaw mga hambugira ambisyosa. Ngano? Kinsa man mo? Ha? Mga taga-bukid? Magdadaro? Mo ay maghaw din eh? Syoked ka, day? Wa ka magdahom nga nahibaw ko sa imong drama? Pa-asyendera effect? Pero mag-uumara di ay ang imong amahan? Ibisto ti ka, day. Ibisto ti ka sa tibok campus. Dali na, pasandiin na na sila. Ibisto ko ang imong kahambugira. Ibisto ko ang imong pagpanghambog nga asyendera ka sa Davao. Timan ina. Asyendera sa Davao, pero ang tinuod pobre pa dahil ilaga. Hay! Ako na. Hindi mo like pag-visit! Leia. Ayaw paghilak.
Anong hilak man ka? Naulaw ko sa hitabo, Judy. Ano ka ba man siya sa tinuod? Diin man din siya nagkuha og impormasyon. Lagmit, nagpa-background check na siya. Nagsusi sa tinuod imong address. Sapian ka na si Pauline, no? Makuha na tanang gusto, mahimo na niya kung sa iyang gusto, kay daghan na sila kwarta. Unsaon na lang kung makahibaw si Ramil sa tinuod. Sultihi sa tinuod. Problema bagod na. Kung mabugnaw si Ramil nimo, kay pobre ka. Oh, saon ta man na? Sayop ko sa akong unang lakang, Judy. Dili husto nga nagpakaron inon kong hasyendera. Pwede ra na, uy, mabakwi pa man na nimo kanang imong gipatuo sa atong mga classmates. Unsa pinawong akong ikatubang nila, Judy. Kauhos akong gibuhat eh. Tuod yads, nangimbita ra ba to si Ramil? I-treat kuno ta niya. Dinner ba? Mamauli na lang ta, Judy. Nakasiguro kong sultihan gyud ni Pauline si Ramil bahin sa nagtabo. Ang asyenderang mini o gangya amiga ang imong gipangita? Asyenderang mini. Si Leia. Ang babaeng mas korsonada nimo kay nako. Ang babaeng impostor. Kadaghan na ba nang gingani mo niya? Asyenderang mini, impostor. Og mangingilad pa gyud. Gipatuo niya ang tanan nga asyendera siya sa Davao. Pero ang tinuod di ay mag-uuma lang ang amahan. O di pa? Mangingilad siya? Ug nagtuo kang mutuo ko sa imong pagdaot ni Leah. May proof ko. Naghimo og research atong babayhanan. Gipa-background check ko siya. Og mao ni akong nahibaw-an. Mao bitaw tong nauwaw, nilakaw. Nauwaw siguro. Bisan unsaon mo pa pagdaot si Leah, di gyud ko mutuo nimo. Di ka kamao mo gamit sa imong utok, Ramil! Bugo ka! Shock ka, no? Nagtuo kang di ko matutulan ng inyong gipuyan? Usala ni ka prueba nga nag-research ko sa imong pagkababay. Oh, di pa lang kunin mo padayon nun? Mo ba ni kinaya sa mga tao nga way breeding, way modo, way edukasyon? Di ka mo padayon silang bisita? Hain ka man nga nung nahanaw ka